aning baki. Nakuha sa baki, oy! Dako kay bullfrog. Malipay jud sa ani ron. Kailangan mo bawi jud ko karon. Kay for sure, nasuko to akong darling sa ako Mangita jud ko paagi nga makaadto ko sa ilaha. Okay ra ba kaya sa iyaha no nga regaluhan ako siyag baki? Ganahan baka to siyag baki no? Wa na jud ko'y lain na hunahunaan. Baki ra gyud. Pero hinuon, ganahan matong mga exotic, mukhaan maganigwate. Baki na ba? Asa man ko mamaki ani? Pero hinuon ana man sila nga sa kanal do na kwaon. Mangita jud ko karon. Kailangan punon ako ning sakuha. Oy, naay kanal, naay yanang. For sure, daghag baki diha. Lapok man kaayo. Okay ra ba kaya ni? Madaot to pud akong skin ani. Paita gid aning mahigugma oy. Pero bahala na. Para niya, buhaton yun ako ang tanan. Nalubong pa yun! Nahasol na dyan ko ng trabaho ba? Nganong sige mo kugukod-gukod na ng lakiha, God? Gwapo, manggod kayo ba? May tag na ibaki diri, oy. Baki, panggawas na mo, ay kunyog langay-langaya. Naana ko'y nakitaan. Target lock. Kangilingig madaning baki. 1 point, nakakuha na kong isa. Mangita pa ko. Kalalom! Paita ni trabaho Nga do'y nakasunod mo ka ning dapita? Uy! Bullfrog! Nakuha sa baki, oy! Dako kay bullfrog! Malipay jud sa ani ron! Bites na siguro ni! Dako-dako na ni karne! Kadaganan akong kuha! Naa baka akong darling diri no? Dili jud ko manghimasa para ma-appreciate niyang akong kahago. Ayu! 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 Ikaw na pod? Grabe po ka, Bibi Labs, oy! Mao man day na isugat nimo sa ako, Asa man kagikan? Anong pirti man nimo hugawa? Tag-an na, asa ko gikan? Gikan ka naman sa, klaro. Naitiil nimo, wala ka kahunag himasa? Alangan, nagdali-dali man ko, kay naana po surprise nimo. Surprise na pod, niya kinawat. Sorry na, good Bibi Labs. Abi, manggod na akong dili ko masakpan. Oo, kay kawatan makang dako, giamong-among pa ko nimo. Dili jud to nimo ma-appreciate ba? Gihaguan ba yato na ako da? Unsa naman po na imong dala? Imong paborito, baki. Hala, murag lami lagi na. Patanaw daw? Oh. O di ba, Bibi Labs? Ang mama na ug ang anak, akong gidakop. Kamprag man hiluan ko nimo? Unsay hiluan? Kalamian ang baki. Huy! Kamprag ni, dili ni baki! Makahilo ni! Bugo ka? Grabe po ka makaingon og bugo, oy. Di juga ka balo mo appreciate ba? Sige ha, huwat ako kay na ako ihatag nimo. Hala, na daw siya ihatag nako. Feeling nako usugto na gyud ko niya. Samok di kay ka ha? Unsa man, dili ka diri mo hawa? Oh, pag-uban mo na mo baki! Lain kay kag batasan sa ako ha. Pero sige lang, lab gyapon kay tika.